Tuo sa to pa, na mga tao nga daw nakailas Ginoo pero taman ras tumoy sa dila, walay ebidensya nga nangalagad sa Ginoo. Makadumdum na Ginoo kung sakit ang tiyan, makadumdum sa Ginoo kung naipagpanginanglan. Igsoon, kung gusto kag maayong relasyon, mudasig ko ninyo. Sugti karon, kanang imong pagtulog, magpasalamat na kas Ginoo. Kanang imong pagmata, magpasalamat na kas Ginoo. Kanang mo nagaw sa balay, magpasalamat na kas Ginoo. O dili lamang diya, magbasa ka siyang pulong. Amen? Nga naman, unsa di ay ka-importante yung pulong? Ang pulong sa Dios makaigsunan, gitugan ni nga may kapuslanan, pagtudlo, pagbadlo, pagsaway. Pag matutuon sa pagkinaboy matarong, aron masangkapan kita sa tanang mayong buhat. Ang buot pasabot, kanina yung pulong sa Ginoo, gawas nga nakaila kaniya, muusab ni sa dagan sa imong kinabuhi. Amen. Lahi nang mingon ka nga nakaila mag Ginoo, pero ang imong kinaiya, ang imong batasan, wala naka-align sa kabubuton sa Ginoo. Wala mitugma sa kabubuton sa Ginoo. Muna si Pacquiao miingon siya, the Bible is the manual to life. Unsa day ka importante ang Bible? Ang pulong sa Ginoo gituga nga may kapuslanan. Muna ako mudasig niyo mga ginikanan. Di gyud pwede nga wa may pulong sa Ginoo. Muna kung mahimo mo simba gyud mo, at least makadungog mo og mensahe. Amen. Pastor, di naman ko kabasa. Ako bitong mama sa una, paminaw na ko. Mamubasa